uban sa tibuok kasing-kasing. Deuteronomio Kapitulo 26 versikulo 16. Si Jehovah nga imong Dios nagasugo kanimo niining adlaw sa pagbuhat sa kabalauran ug mga tulumanon. Busa singkamutan mo ang pagbantay ug pagbuhat niini sa bug-os mo nga kasing-kasing ug sa bug-os mo nga kalag. Diha sa pakigsaad sa Dios uban sa iyang katawhan sa karaang mga panahon, ang mga direksyon gihatag alang sa matinumanon nga pag-ila sa mga maluluyon ug kahibulungan nga mga buhat nga iyang nahimo alang kanila. Giluwas sa Dios ang iyang katawhan nga Israel gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Iyang gidala sila ngadto sa ilang kaugalingong yuta ug gihatagan sila og maayong panulundon ug mga puloy-anan nga malig-on. Ug siya nangutana kanila sa pag-ila sa iyang kaugalingong mga buhat. Ang unang mga bunga sa yuta kinahanglan nga ihalad ngadto sa Dios ug igauli ngadto kaniya ingon nga halad sa pagpasalamat usa ka pag-ila sa iyang kaayo ngadto kanila. Kini nga mga direksyon gihatag sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan, nagpahayag sa mga baruganan sa balaod sa gingharian sa Dios ug kini gihimo nga piho aron ang mga hunahuna sa mga tawo dili mabiyaan sa pagkawalay alamag ug pagkawalay kasiguruhan. Kini nga mga kasulatan nagpresentar sa walay hunong nga obligasyon sa tanan kinsa gipanalanginan sa Dios og kinabuhi ug kahimsog og mga bintaha sa temporal ug espirituhanon nga mga butang. Ang mensahe wala maluya tungod sa kadugayon. Ang mga pag-angkon sa Dios sama ka gikinahanglan karon, sama ka presko sa ilang importansya. Ingon nga ang mga gasa sa Dios bag-o ug mapadayonon. Aron walay bisan kinsa nga makalimot niining importante nga mga direksyon, gisubli kini ni Kristo sa iyang kaugalingong tingog. Iyang gitawag ang iyang mga sumusunod ngadto sa usa ka kinabuhi sa pagpahinungod o pagdumili sa kaugalingon. Siya nag-ingon, kung adunay buot mosunod kanako, magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang cross ug mosunod kanako. Kini nagpasabot sa gisulti niini. Pinaagi lamang sa pagdumili sa kaugalingon ug pagsakripisyo sa kaugalingon nga atong mapakita nga kita tinuod nga mga disipulo ni Kristo. Giisip ni Kristo nga kinahanglanon ang pagpahinumdom sa iyang katawhan nga ang pagsunod sa mga sugo sa Dios alang sa ilang kaayuhan karon ug sa umaabot. Ang pagkamasinugtanon nagdala og panalangin. Ang pagsupak usa ka tunglo. Gawas pa sa diha nga ang Ginoo sa espesyal nga paagi mo pabor sa iyang katawhan, siya nag-awhag kanila sa dayag sa pag-ila sa iyang kaayo. Niining paagiha ang iyang ngalan mahimaya, kay ang ingon nga pag-ila usa ka pagpamatuod nga ang iyang mga pulong matinud-anon ug tinuod. Magkalipay ka sa tanang maayong butang nga gihatag kanimo ni Jehovah nga imong Dios.